ka. Si Andre rin mag-hindi. Bigan namin eh. Nanay, tika sa una na wapong anak si Bobby. Dala yung mga anak. Sige, kailan na siya, patrin mo. Yan siya maka. Yan siya ka. Parehan mo kataas na. Mitas padre ni mo gabi idoy, wag ka mo. Ay, una uli, adiya lang, pati. Yan, parehan mo kataas. Parehan mo kataas daw. Sige, nagpag-focus. Ayoko na na pag-focus. Ang buhat sa init, ang buhat sa init. Ang buhat sa init. Lama ko mukugos. Jadi kamu fokus ya ke hotel. Paintan, anak. Alam ni Ismail. Di away kita. Ini Ismail siya. Diyos, ayaw nang paiko man mo sa adlaw nang naong. Nan Ismail. Aji, aliloy kay kuha kay murag nagkalisan ako. Dali diha. Bebe ako. Mura magniangay. Adyo ko. Ayaw lang, wala pa ka nangatol. Ay, nakakasal mo kayo nagkalisip na po. Oy. Upat. Ganda ko yung video, be. Kamao ka, sure ka? Namuran, daddy. Kamao, manggurna, kamao. Pag sure na boss, bisig nagkalisip po ka. Saan mo? Ipanool mo na snow, be. Now, magad sa imong daddy, imong gibinyo. Gizom ni mo. Fugos naman tagbata ani. Bondo jayo kay bisa. Mare? Nakog na ko. Kani ito sulokon me kani.